Hello mga bay. Dara mga untag Bisayang manok. Di ah. Sa to nangudak lagi to. Bisayang manok sinabawan. O di ay kuan. Prito nga pirit. Sige ka untay rin. Nya adobong batong. Dara sa bawa sa manok. Wala sige. Nga unta ninyo. Gikan mi sa umah, singot kay. Gikan ng harvest o batong. Karon kaan mo sa among harvest. Gilutuan kami Bisaya manok ni pam. Sa to igsuon nimo no? Sa igsuon natin Irene. Bisaya ng guni dahil. Murag ka ng dara na ba? Dala naman bisa. Ano yung bigahe? Kuwang manikuan. Kuwang panig lata. Ano mo mga atay ani? Naat gulo. Na ba ka dito? Atay dugo di ba ikuan na. Sa gulo niya? Oh, muli siyang sa dugo dahil. Labay lang niya. Kung ari ko ako pasagol. Lamig na to. Sagol dahil. Siyara na may mo ano? Akong sister-in-law na dyan na mo. Maneho. Ihaw. Siya Kubilan mo dyan no? Ugihan ka na. Ako din ko kamang ihaw. Siya. Murag malinaw naman kayong kinabuhi diri. Pero at least dulo mga silingan man. Ito ati charing wagi mga silingan mo kagyud. Sus, yung kalayo man lang sa mga silingan. Nagtapad na po may diri may agaw. Kaniya ubong hanoy. Isa man yung bisikop dia. Pangita na kong atay. Dala day. Atay day. No? Sili. Ni atay. Muha lang na atay. Ako lang ni batikon ga. Di daw ka pa kan og batikon kay. Di na mga anak. Di mga anak pa man. Mga anak kay pa man. Anak mga anak. Ha? Sige, bukaw batikon. So dahil mamalit ang adobog atay batikon. Oo, di no. Ay, hindi mo ito mukhaon na to. Kaan mo ka? Ako may magkaos sa batikon. Ay, grasya. Magpangani, anak ko. Nahuman na may pananggi mga bay na ligo may singot. Ano di kay ma-harvest mi nga. Ang gusto experience ba ang kinabuhi sa pagpang-harvest. Nga, mag-harvest, amo pong utanon. Nga di na mo agi daghang kamot. Ma-incob niya ta. Joke lang. Lami lang yun ibalik sa mga kinabuhi nato sa unang panahon. Pero lahat na yun kayo, no? Itong kuan karon kung ano sa itong mga kinaon siguro. Kapuyo tama. Kapoy na kayo. Kanon mais, tibuok manok. Kinamo. Istorya dito rin. Nga, napalit ko kapilis kilig eh. Kuan ka na. Kuka, Bay. pangapit. Ano ma? Sawan ba dahil? Sasaw ka? Hindi. Organic na suka dahil. Sana. Kiraan ka sanan. Sana. Sana ni mo ha. Tangat patis. Isa na yung patis ni Inday. Ibaw ka sa niya patis nun eh. Gana ang suka. Yasin na yung suka, di ba? Na, muta. Muta suka. Kasi ni gamay tayo rin. Kilami kasi ng gamay. Di ako asin. Nay, daghang asin. Nagkuhan din sila asin. Nagtingog. Tingog na sila kasi. Pagay, 4 kilo. Asin. Huwag pa kayo ito. Timpla sa potato cheese, pila ka. Aw, na-update na yung timpla asin na yun.
Para mabalance ang katamis. Ano sa una, sudan ito, suka. Asinan. Asin. Suso din, magkumot-kumot ang kanon. Suso. Bana eh. Kulob na ko siya kaliro. Ang anak ang sudan sa una. Ambot ka kamo. Sa una day, di Basta mi pa kami. di mi pa ihaw manok day. Uy. Hindi, suka na ba ang sudan? Asinan. Di mi pa May ihaw suka na day. nga. Dugay na bitaw nga lagi anak. Gamos Gamos. na kayo. Hmm. Di mi pa ihaw manok kay baligya. Nga. Ipalit og buwad. Bugas buwag. Daghan na kay mig makalit kung among ibaligya. Kung kaunon diri, usara daw kakaon. Mo na iko ang nanay. Muna dili gyud puyo niyo nanay. Mo ginimbalaya. Mao gini balaya, wala jud na sila baliglaan. Back on today, umay. Ito, ihawan yung taong tag manok. Dugay na yung taon niya dinakop. Dugay na hiniktan. Ako na, dahil nagmayo. Siya nga Laming. Nalaming, nagmayo. Pag ingon day na ako nga mo ari. Dakop din siya man. Ano mo ko dinakop dito Ang sa na? itong daw ah. Sige ba mo siya ako, basic ka. Primero ko mo. Na. Ngunit man ako manghud nga ayaw sa mong ari kay way tao. Hay na sila. Maikog ng taon siya. Wa naka-entertain. Kay busy ko no kay siya. Karon daghan sila ano? Nakuha. Ang tagbalay mga bay, wala diri. Ang tagbagong ligo. Pag umiligo singot. Nga pa, magbuak pa sa butong ron. Yung butong ron dahil. Kan gawas, ng butang gawas. Hindi ko po sabat ayun kaya once in a lifetime man eh. Yun, nga, layo pa kayo. Humot kayo, suka day. Muti kayo. Ahos, loya, sili. Kuan ba, dugay nang giburo ba? Suka ba sa lubi? Aw, tuba ba ni? Tuba na ni siya primero. Nagisuka. Tansa sa kang isuon. Ay, makaratan dito sila ibilin din. Siya may nagatiman ni tatay. Oh, tatay, di tatay. Dili. Dili po siya namatay. Dili sa di, kuan. Dili po gaya. Siya may nagatiman. Magtrabaho pa siya day. Nung umapa, atiman pa tatay. Sila ba siyang asawa? Mga gani nga, kaingon ko nga, sus no, wala pa yun akong isuon. So ako nang nasatay mo. Lagyo ni, amo na lang yung kuhaon. Ito. Ito. Ama, tubig. Kana, Yeah? kana tanan diha maingon nga. Asa ni atong gihunawan? Hello? Nila, okay. Di ba lalim man ako? Budget ah. Yeah. Ang ilang sagubon karon day ang inuno na lang. Dili naman sila magsagub og para ligo kay nanam sila gripo. Nanam sila hus. Taon nga, Tanan sa gubon. tanan. Ala. Galon din ang gamit. Di naman pagdalaan itong galon tayo. Daghang galon sa balay. Galon sa kuan. Inunon. Kami kayo ang tubig.